Mga balitang makapahimuot, makagaan sa buot, balitang pinasahi, katuhuan dili, apan tinuod, balitang ekspesyal. Bata sa China na ospital kay gikaon ang kinawat nga pagkaon gikan sa ilang silingan. At ugwaon si katropang Raybox. Alang nini. Nag-viral sa Chinese social media kining kaso sa Beijing diin na ospital ang usa ka 7 anyos nga bata tungod sa acute gastroenteritis human mo kaon og sobra kahanga pagkaon sa ihang gikawat. Ang pagkaon giorder silang silingan isip paagi sa pagdakop sa misteryosong kawatan nga perming mo kawat sa ilang food delivery sa gawas sa pultahan. Wa sila masayod nga ang bata di ayang tigkuha. Human niya kauna ang pagkaon magkatropa ng kasinati bitaw kini og grabe nga sakit sa tiyan og pagsuka inungdan nga gidala sa ospital. Nangayo dayon og 2,000 yuan o kapinsa 16,000 pesos nga bayad ang ginikanan sa bata nga nag-ingon nga nahiloan ang ilang anak. Apan misupak ang silingan o giingon sa mga legal experts nga wa sila responsibilidad kay ang sili kondimentra og dili kinihilo og ang tinuod nga hinungdan sa insidente mao ang illegal nga pagkuha sa pagkaon. Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon gyud ka permi ibabaw sa kama pagturbo mga higala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan o nya manguhit pagin si Mrs. magabi. Turbo, safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga dunay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag-turbo na. Kaysa turbo, wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Raybox alang sa balitang ekspesyal. Kasikas Express Balita.